Kinahanglan consistent gid ta. Magsugod na kag jogging. Jogging yun ka. Bahalag twice a week. Bahalag once a week basta kayo maka-jogging gid. Agi kay time sa pagpasingot ilabi na sa kanang mga work from home dia. Ang nara sa balay ilang trabaho nga di na sila masingutan. Pasingot gid. Usahay pakita pud sa adlaw. Kay lahi ra gyud nang maigo bitaw ka sa adlaw. Lahi ang sustansya nga mahatag sa tong lawas. Sama ra gud ang bulak gud. Siyempre kay yuta man niya tong lawas, gikan ni sa yuta, balik ra gyapon ni sa yuta. So ang yuta nga maulanan, mainitan, tambok kay na siya. Dali ra mo tubo ang mga tanumana. Una ang kinahanglan ingana pula tong lawas. Solo jog ra data karon. Kung nakay kauban maayo, kung wala okay ra gyapon. So ana lang. Jogging gid, pasingot kung dili ka masingtan sa imong trabaho, pasingot gid. Importante kayo nga atong lungs mo pump. So isa po ni nga way para atong lungs bitaw mo pump siya. Dili siya ma-stuck. Kay kung ma-stuck mo gid siya, gamay lihok nimo bisag mo saka ra sagdan, hangako na ka. Pero imong lungs nimo naanad na siya, pump na siya daan kamulo. Kay kana mag-jogging ka kay grabe yung buto-buto sa imong heart ana. Pati sa imong lungs nimo mo pump na siya maayo. So naanad ni lungs nimo. So kung suguon ni kasi mga asawa nga ipaarsa ang labonon or ipawaswas ka dili na kahangakon. So mo lang pag-jogging gid.